Ga, good. Wala gamit siya matagpuso pa yun. Pinahinayan nga ka ng pinakalit pa dyan. Grabe mo kaga. Wait, kaluoy. Saan itusok? Kanang kuan. Kanang hait or habuan? Kanang Habo siya. Habo siya pero kanang... Hait. Dili, habo ang mga tabo na. Habo na itabo. Ga, salamat ka Ga ha. Ayaw makalimot ang tusok na kuha. Tusok ka na. TV, para magtusok tayo. Mga katusok. Yes, mga karobi, patusok, Pinoy TV, lechon dalag. Lechon manok. Lechon dalag. Ay, lechon manok. Wato, lechon manok. Nadalag, lechon manok. Oh. Bantay mga ano lechon manok ang wala kita rin igo na. Kita tamigay. Tusok na ganyan. Nangaway si mama. Mamay kana. Kami kay Mga nga, magkanang tusok. Palaway siya. Itusok ko ako galing kaya kanina gaya ko tusok sa katong mga viewers di ko ano katusok. Ah? Itusok kanila. Tusok ko. Bawa ng kanto ng tusok. Andiyan, na-feeli mo. Lame. Lami kaya. Murag lechon manok. Oo. Ang labo kasi lechon manok. Agay! Labo pa sa lechon nga. Labo pa ni imong ga. Labo pa sa akong ga. Alam mo, Simon ka. Love you ga. Kasi lamig man, lechon manok ug hotdog. Kuan. Pwede Ga. po. Ang hotdog ay tusok sa lechon manok sa magluto. Ito sa ako lang oh. Ang dugar ako ah. Ang duga sa lechon manok, amo mga dirty-minded mo. Lagi ay. Paliho. Sa sabaw god. Wala mo tagtada na tagtada po ninyo, boss. Kanang hinay na rin, tagtadong ha, kaya dyan maputod-putod ng imong litson manok. Pinanaya lang kaya kana na po may ilugan ba? Ayan. Oy, siguro may buhala na hotdog kaso nakita ko sa natakmi sa ay. Si Flora di buhula na! Shout Ay, out! ang tanga matagat Ay, ko na. karoon. Nag-premiere siya? Huya, madyan po ning magingan ni guys, oy. Marag matangtang ang mga baga. AirPods ba? AirPods. Ano daw, kan? Ipad. Nagdamig, ano dahil sa nag-tripod pero kada ka ng tower to sa... Dalag, ni dalag. Ni dalag. Dalag lechon. Nagdalag lechon man, no? Busod tare sa ilang lechonan atong itor. On tour. Ay, init nga. Ha? Ya pwede usod ya. Pwede ya. Pwede usod. Tumaw nilang lechonan. Lami kay lang lechonan. Lami kayo. Samo na ni kayo. Kinalamian din eh. Ay, ginook ka. Tumaw nilang mga lechon no. Sa kalami, lami yan, dagito lagi, dagas gawas. Mani ate oh. Ate. Mani lang lechon. Tagkano na tag pila ni? Yeah. 210. 210 so. Mana na tag 210 ang lechon so brato. Di mo magmay kay lamay kayo. No? Maragi kayo no lamay. Mo nang tilawi. Tilawin ninyo. Kami ninunong nito no. Salamat ni kuya kay gipasuod ko. Kawatan kay kog naong pero gipasuod hapon kong kuya. Sama na yung poison sa katibyan. Jesus Maria, ay Jose. Ginuwi na. Ay pasensya man nada ikso ni kuan dire. Hook. Ayun man mo ko. Ahok. Ay, agamahan ning. Batang tambo. Oh, ako'y papa rin ako. Mama ka. Masa man ko, si Wonder Woman. Imo na to. Ala, ang ilang lechon manok, nagtuyok-tuyok. Kaya ka lang sa manok. Nato na natin. Kami ay. Palit na mo call. Masok ingan sa tumoy. Nag-order na? Wala pa ka-order. Pad, nag-order na ba ka? Sila tayo mag-order. Di mag-vlog rata dito mag-order. Vlog ako may di may mag-order. Oh.
na nag-order, so nalimot sila, nalimot. Mag-order man. Ay, basig kan, bisag gift na lang ninyo Order birthday. siya, Ako duha. muna, i-subscribe ko ninyo and tabangan ko ninyo Maris. Ay, manday ko ni mag-vlog, ano? Okay. Oo. Nag-vlog kay siyaw kayo mo. Oh, nanaw. Si Ate Nita. Ate Nita. Manitas ka pa, magtinusukar ta. Bisan, pag di pa taman mo Mura dahil lechon manok, tusukon. Suka ko ninyo. Oh, itusok ko. Isusok. Iduot. Ang idot, gisusok, gidusok. Kanang pinakiit. Kaya atas, wow. Ayun sa nilang bibig. Ma, kalma ro, ma. Kalma ra, ayaw palabi. Kaya ka, Diyos ka. Oy, Iyan kayo. Ang bilis sa tusok ninyo. Tusok-tusokan din si Ate Ruby. Tusok ko ninyo diya, guys. Nanakit na ang pangijiran mo pag-intusok Ang itusok ninyo, kanin pang tusok sa manok ko. Guys, para matuyok ba? Okay na kayo. Mamonitas na nila. Monetize naman. Uy, uy. Gagmay. Dako na sila. Dako na kayo mong subscriber kayo. Sige lang kayo, Kon. Sige lang kayo. Hilig ka lang po kung mag-share mga video mga nakapload ko. salamat, Dod ka. Nagigat ako kagaag. Ang agi mo, dugaon nga, bigaon, nalis gagod. Pasok kasi mo gagod. Ay, gabi, siya matagtusok kayo. Hinahinayan nga ka lang pinakalit pa dyan. Grabe, magaga. Uy, kaluoy. Kanang kuan. Hait or habuan? Kanang Habo amang-amang. siya. Habo siya, pero kanang... Hait. Dili, habo ang mga tabo na. Habon na itabon. Tabol ko na yung itabon. Sakit taon. Nasakit sa taon. Oo, sakit kayo. Sakit kadyo. Sakit kadyo. Oo, napasok kadyo. Kung sila kadyo kayo makapasok. Grabe pa, di pa dyan inanayan pagkatusok ito.